Okay, dara. Dara, naa sa tagi-ayo nga TV ron diri. Nya, ni gamay ning tao. Sa atong experience ani, murag kapasitor gini siya. Kaya og naa ni siya mga garang-garang diri sa mga kuan. Ang yoke sad ang yang bronze mo diferensya ya kini kay kuan man. Gamay atong suwayan sa kapasitor, atong ablihan. Ato na yung naablihan. Siguro gid ko nga kining kapasitora mao gini siya gubaan ni kani siya kay atong hikapon no burot na mao ni siya basta mawik ning kapasitora tungod siya yung kainit nibudlot na iyang simod mao na nga dili naka full screen kay ari man supply ni sa vertical niya atong ilisan. Isa ka din, paano na? Laro? Pero burot rin siya. Burot na 25 na siya. 1,000 UF. Atong ilisan ron. Gi-block sa. Gi-block, oy. Ngano? Gi-block siya. Yan mga i-appeal ko ng yung mga bata god. Usahin ng buhay klaro ba? Oo. Kung kayo bugnaw ako. Soldering ayon sa ceiling fan. Dugay man init. Kuno sa kabut muga hantod muga may ito siya kay dong. Umugamay gina. Ano ba nanto ba gamay ya pero ang saus. Mina lang pag saus eh. Balita. Balik. Ay, isa na to ani. Ini kapasitora. Ground bali ron ni butor rin. So kinig butok. Yang ground mabutang sa positive ba. Mabali, yay. Oo. Mo ito short eh. Butok, mo init pa ni. Basta ang ground mahimo bubutang sa positive. Wapo ni siya kanang kapasitora ni kay ikan ni sa mga branded nga kuan. Sabi ko na ba to diha? Reply man. Atong dagat ron niya sabot ng alas 3. Alas 3 kung gusto mo okay kung sa IT trabaho. Oh. Ilas ba? Dagan to rin. Oo, hindi na ako nimo. Vlog nang may vlog day asa na sa Facebook. Wa na dili siya makita guys Facebook. Gusto mo ko nang kita sa imo. Vlog diri. Ini tatangan na. Wow. Kani ato na nailisan. Kuan. Ito na nailisan yung kapasitor. Kani. Muning kapasitora atong gibaylo. Dara ang daan no. Burot na ni siya gid. Budlot na ni sampot niyang kuan. Atong testingan og on. Okay na ba siya? Ato na ning i-plug ko no. Sana ni resultaan ni ron. Na-off po itong switch. O, muna switch dong. O, ano ni? O, i-diretso lang na plan dong. Dara. Ipakita ng kuan. Antina lang ko ang hanay. O, ano? Yan, na may itom gamay skillet. Ato ani lisiun yung trimmer aron mapantay ni siya kay. O, pwede rin ako adjuston sa remote nga i-pull niya yung itom skillet. Pwede rin na ma-adjust sa remote. Pero suwayan lang ako trimmer aron dali lang. Kani yung trimmer dito. Kanang yelo nga. Kamu pun siguro itong panako niya dong? Kaning yelo ha. Atong soya glisok. Pero di gina advisable kay balance naman siya gud. Ako lang isuwayan. Tanawa ninyo. Akong lisuon ang trimmer. Umadaba siya og kuan. Oops, dara. O napol na. Kanira akong giliso. Kaning yang bias. Kay mao ni siya i-balance sa yang display nya.
Pwede rin na to i-adjust to yung black sa right o left sa yung remote. Pero puti na kay ito. Kay bungkago na tong remote. Di man to ma-adjust. Sikreto to sa mga teknisyan nga kamausap. Di to ma-adjust og kamot-kamoton lang sayon. Nanglan bungkagon tong remote. Nya na kay pangitaon to B-size tanan. Okay, ato na ning siradan. Kaya ron ato nga pasalida. O, ato na testingan kay nasiradan na. Ibtan na ako ang outlet sa boss. Okay, amo nang testingan ha. Huwag na banitaw, full na ba yung tao? Okay, daraw. Pwede tingog? O, gihinayan ini mo? Ay, hinay na daw. Eh, Tulian na sa ubos daw. sensor niya. Pero na na. Murag wig-wig, nasa likod tiri. Ah, dara. Kakado siya na Okay na. Full na. Wala na mo gamay ang tao. Okay, thank you sa inyong pagtanaw. Ugmayng hapon.